Mayong udto gikan sa Solar News Channel Manila, ako si Hillary Isaac. Padulong na sa Rojas City sa Panay Island ang bagyong Yolanda human motugpa og katulo sa yuta sa Kabisayan. Dili mo menos sa duha ka tawo ang gitahong namatay tungod sa bagyong Yolanda. Grabing gibahaan ang downtown sa Tacloban City sa dayong landfall sa bagyong Yolanda. Og gatusan ka mga flights ang gikansela karong adlaw tungod sa bagyong Yolanda. Tuyong gipawong sa Visayan Electric Company ang kuryente sa ilang tibuok franchise area sa Sugbo dihang mihapak og kusog ang bagyong Yolanda kaganinang buntag. Samtang gitahong nga dunay babayang namatay didto sa amihan ng Sugbo. Si Twini Malinaw sa detalye. Twini? Yes, Hillary, way kuryente ang tibok franchise area sa Visayan Electric Company, Conveco, dinhi sa Metro Cebu, tungod sa tuyong pagpawong niini sa ilang supply, nunot sa kusog nga hangin ug ulan dala sa bagyong Yolanda. Wala say communication lines ang ubang area sa Cebu Province. Misa kasab ang tubig sa mga flood-prone areas, identified areas sa Mandaue City. Matod sa Mandaue City Public Information Office, miawas na ang Mahiga Creek. Matod sa Local Disaster Risk Reduction Management Council, misaka nasab ang gidaghanon sa mga evacuees. Sa Cebu City, gibutyag ni Councilor Dave Tumulak nga nadungagan og mga evacuees ang 35 ka mga barangay. Miabot sa kapin 17,000 ang mga evacuees sa Cebu City, sukad kagahapon sulod sa 31 ka evacuation center. Sa Lapu-Lapu City, mitanyag ang Shangri-La Mactan pagpapuyo sa mga evacuees sa iyang mga silingang dapit. Sa Toledo City usab, 700 ka mga individual o halos 200 ka mga pamilya ang gipapuyo sa University of the Visayas campus. Nakuha na sab dayon ang mga kahoy nga nangatumba dito sa Santa Fe sa Bantayan Island ug sa lungsod sa San Remigio sa amihan ng Sugbo. Gitaho nga usa ka babae ang namatay human matumbahi sa punuan sa lubi dito sa Pandan, Barangay Mahawak sa lungsod sa Midilien. Apan gitino pa kini sa Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Sirado ang mga dagkong malls karong adlaw sa Metro Cebu ug hangtod karon Hillary wa pagihapon gibalik ang power connection dinhi sa Metro Cebu. Hillary? Daghang salamat, Twini. Amping mo diha kanunay. Twini Malinaw reporting gikan Cebu City. Nagbilin og patay ang Super Typhoon Yolanda didto sa Agusan del Sur diin na kuryentehan ang usa ka lalaki dihang natumbahan sa usa ka electric post. Si Cheng Ordonez sa detalye. Cheng? Hillary, i-confirm ni National Disaster Risk Reduction Management Council Executive Director Eduardo Del Rosario sa usa ka local radio interview kaganiyang buntag ang pagkamatay sa biktima. Wala pa hinuon dayon matino ang ngalan sa biktima hangtod karon. Nabutang ubos sa storm signal number 2 ang Surigao del Sur sa pagsulod na ni Typhoon Yolanda. Sa probinsya sa Misamis Oriental, dili menos sa upat ka lungsod ang gibutang ubos sa pagbantay sa PDRRMC tungod kay bahaan ang maong dapit ug kanunay maigo sa landslides. Kini naglakip sa Hingoob, Balingasag, Hasaan ug Talisayan. Labing daghan og evacuees ang Hingoob. Sa katigukan sa probinsya sa Misamis Oriental, miabot na ngadto sa kapin 7,000 ka pamilya ang naa karon sa 182 evacuation centers. Unang gimando ni Misamis Oriental Governor Jenny Emano ang preemptive evacuation sa mga mulupyo kinsa anaa sa delikadong dapit. Adunay 424 vulnerable barangays ang Misamis Oriental, 124 niini giisip nga 25% flood-prone areas. Ang Misamis Oriental na 23 nga lungsod ug duha ka syudad. Giabisuhan ang mga evacuees nga maghulat og mando kanus asilangay ug luwas na mobalik sa ilang mga Pinoy-anan. Hillary? Daghang salamat, Cheng. Pag-amping mo diha. Cheng Ordonez reporting gikan Cagayan de Oro City. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, nakasinati sa buong kadaot ang Bicol Region tungod sa bagyong Yolanda. Ang detalye sa among pagbalik. Gitutukan
Tutukan karon sa lokal nga gahamnan sa Albay ang mga lugar diin posible ang pagbaha, landslides ug lahar nunot sa bagyong Yolanda. Matod sa Albay Public Safety Office, gibantayan karon ang mga lugar haduol sa Mayon Volcano nga posibleng magkalahar. Lakip niini ang Tabaco City, Malilipot, Bacacay, Santo Domingo, Legazpi City, Daraga, Kamalig, Ginobatan ug Ligao City. Nababagan sab mga nangatumba nga punuan sa Legazpi City sa Albay ang mga dalan sa maong syudad nunot sa bagyong Yolanda. Hinuon matod ni Albay Governor Joey Salceda andam na ang lokal nga kagahamnan alang sa clearing operation sa mga nababagan nga dalan. Wala na say kuryente sa pipila ka bahin sa Albay sukad kaganinang buntag. Sigon ni Salcedo, nagsugod na ang rescue operation sa mga apektadong residente. Sobra 130,000 evacuees na ang anaa sa mga evacuation centers sa Albay. Nagpabiling walay klase sa mga tulunghangan o trabaho sa government o private offices sa Kabisayan ug Mindanao nga apektado sa bagyong Yolanda. Lakip sa mga walay klase o trabaho ang mga probinsya sa Romblon, probinsya sa Cebu, lakip ang syudad sa Sugbo, Lapu-Lapu ug Mandaue, Catbalogan City, San Jose, Occidental Mindoro ug Bacolod City, Negros Occidental. Walay klase sa tanang level sa public ug private nga tulunghaan sa Sorsogon City, Camarines Sur ug Camarines Norte sa Luzon, Bohol, Borongan City, Eastern Samar, Maasin City, Southern Leyte, syudad sa Tacloban, Baybay ug Ormoc sa Leyte, Biliran Island, Negros Oriental ug Negros Occidental sa Kabisayan ug Butuan City, Compostela Valley, Tagum City sa Davao del Norte ug Surigao del Norte sa Mindanao. Gi-cancel sa Cebu Pacific ang pipila sa ilang domestic ug international flights tungod sa bagyong Yolanda. Gi-cancel sa Cebu Pacific ang ilang mga flights gikan ug padulong Bacolod ug Cagayan de Oro ug Cagayan de Oro ug Davao. Gi-cancel sab ang flights gikan ug padulong Cebu sa Bacolod, Butuan, Camiguin, Cagayan de Oro, Katiklan, Clark, Davao, Dumaguete, Dipolog, General Santos, Iloilo, Usamis, Pagadian, Puerto Princesa, Siargao, Surigao, Tacloban ug Zamboanga. Lakip sab ang mga flights gikan ug padulong Davao sa Cebu, Iloilo ug Dipolog. Gi-cancel sab ang flights gikan ug padulong Iloilo sa Cagayan de Oro ug Puerto Princesa. Canceled sab ang flights gikan ug padulong Kalibo ug Cebu. Samtang gikansela sab sa Cebu Pacific ang flights gikan ug padulong Manila sa Bacolod, Butuan, Katiklan, Cagayan de Oro, Cebu, Dipolog, Dumaguete, Iloilo, Kalibo, Legazpi, Naga, Osamis, Pagadian, Rojas, Tacloban, Tagbilaran ug Virac. Lakip sab sa gikansel ang pipila ka mga international flights sa Cebu Pacific gikan ug padulong Cebu ug Iloilo sa Hong Kong, Incheon ug Singapore. Gikansel sab sa Cebu Pacific ang pipila ka flights nila ugma gikan ug padulong Cebu sa Busuanga ug Puerto Princesa. Lakip ang Davao ug Puerto Princesa flights Kalibo paingon Manila ug gikan ug padulong Manila sa Busuanga, Puerto Princesa ug San Jose. Matod sa Cebu Pacific, mamahimong muribok sila sa ilang flight sa mga apektadong pasahero at dugang sa Cebu Pacific, mamahimo sab tawagan sa mga apektadong pasahero ang mga numerong 02-702-0888 or 032-230-8888 alang sa mga pangutana kabahin sa mga flights. Gi-cancel sab sa Philippine Airlines ug PAL Express ang ilang flights tungod sa bagyong Yolanda. Lakip sa mga gi-cancel nga flights gikan ug padulong Bacolod, Busuanga, Butuan, Cagayan de Oro, Calbayog, Catarman, Katiklan, Cebu, Davao, Dipolog, Dumaguete, General Santos, Iloilo, Jolo, Kalibo, Legazpi, Masbate, Naga, Usamis, Puerto Princesa, Rojas, Sanga-Sanga, Surigao, Tacloban, Tagbilaran ug Zamboanga. Matod sa Philippine Airlines, mamahimong mo-log on sa ilang website www.philippineairlines.com or www.flypalexpress.com alang sa mga flights. Mamahimo sa tawagan ang hotline 855-8888 sa PAL o 855-9000 sa PAL Express alang sa mga impormasyon kabahin sa flights. Aniya ang front page sa Cebu Daily News, nanawagan si CBCP President ug Cebu Archbishop Jose Palma sa nasod nga mag-ampo nunot sa bagyong Yolanda. Maayo ang panahon sa Davao Region apan dunay suspension sa klase karong adlaw isip precautionary measure. Si Ben Teshorna sa detalye. Ben? Hillary.
Samtang daotan ang panahon sa ubang lugar sa Kabisayan ug Mindanao, dinhi sa Davao Region maayo ang panahon ug wa nag-ulan. Hinuon dito sa lalawigan sa Compostela Valley ug sa siyudad sa Tagum sa Davao del Norte, gisuspenso ang klase sa tanang public ug private schools sukad kagahapon. Si Tagum City Mayor Alan Relion nimando sa suspension sa klase gikan sa elementary hangtod na sa college sa kabalaka nga lakip ang syudad nga maapektuhan sa bagyong Yolanda. Wala hinon ni-suspend nila ni Mayor Relion o Compostela Valley Governor Arturo Uy ang trabaho sa government offices. Sa Davao City, ang Central 911 miisa na sa alarm level agig pangandam sa posibleng kusog nga ulan dala sa bagyo. Walay suspension sa klase nga gideklara ang Davao City Hall. Apan ang Ateneo de Davao campuses sa Matina ug Jacinto dinhi sa Dakbayan mi suspend karong adlaw sa ilang klase sa preschool, elementary ug high school isip precautionary measure. Sarado sa bang duha ka campuses karong adlaw sang lit semester break sub sa kolehiyo. Hillary? Daghang salamat Ben Tesorna reporting gikan Davao City. Sa Zamboanga del Sur, giabisuhan na ang mga molopyo sa ubos nga bahin sa pagbalhin ngadto sa giandam nga evacuation area aron paglikay sa casualty. Si Jong Cadyon gikan sa Pagadian City sa detalye. Jong? Yes, Hillary. Adunay mga ubos nga bahin ang pulo ka mga lungsod sa Zamboanga del Sur nga namaligro sa landslide o flash flood. Giabisuhan na sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council ang mga mulupyo sa dapit pagbalhin ngadto sa mga evacuation areas aron malikayan ang casualty in kaso may tabo ang landslide o flash flood. Dinhi sa Dakbayan sa Pagadian, normal ang sitwasyon. Apan dito sa lungsod sa Mulabi, adunay mga klase sa elementarya o high school ang gisuspenso agig paglikay sa casualty in kaso musaka ang tubig sa mga sapa. Hangtod karon wala pa report o na-report na hitabo ngadto sa emergency command post nga gipasimutang sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council. Wala sa gitaho nga mga insidente sa Pagadian Emergency Communication Service nga miabag usab sa City Disaster Risk Reduction Management Council sa Pagadian City sa pagmonitor sa mga kasubaan. Hillary? Daghang salamat Jong Cadyon reporting gikan Pagadian City. Kung buot ninyo matanaw, pag-usab ang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sabang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Og mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod sa Lunes puhon sa ngalan ni Menchu Macapagal. Ako si Hillary Isaac. Daghang salamat og pag-amping Kabisayan ug Mindanao.